Sa Mandaue City atol sa First Communion sa mga bata, gihimo sab ang renewal of vows at ubangan sa altar sa mga ginikanang mitambong. Ang report ni Nico Sereno. Espesyal ug makahuluganon ang Valentine's Day alang ni mga kabataan sa Barangay Look, Mandaue City. Kay naatol sab kini sa ilang First Communion nga gihimo sa National Shrine of St. Joseph. Gisaksihan ug gitambungan kini sa ilang ginikanan ug pamilya. Mi-preside sa Santos nga misa si Cebu Auxiliary Bishop ug Haro Iloilo Archbishop Designate Midfield Billones. Samtang pahumanay na ang Santos nga misa, gisurpresa sa obispo ang ginikanan sa mga bata. Gihangyo niya nga mohimo diha-diha sa ilang renewal of vows isip mga magtiayon. Upat ka mga couples nga nakasal sa simbahan ang present dito ug mihimo sa panaad at ubangan sa obispo ug sa altar. Gihangop ni Billones ang pipila ka tuig nga kaminyoon ug panaghigugmaay nila. Samtang pipila sa mga mitambong na sorpresa sa nahitabo nga mahinungdanon dili lang sa mga bata apan alang sab sa mga ginikanan. Si Evelyn nga mikuyog sa iyang pag-umangkon sa First Communion nalipay sa gihimo sa obispo. Buot unta niyang muhimo sa renewal apan wala ang iyang bana ni adtong higayuna. Hindot unta kay kung na-appeal ko kay as renewal. Renewal about. Pero wala lang imong wala lang akong hindi hapon sa akong bana is work man. Kadaghanan work min jud kanan. Na timing lang gid ang full couples nahitabo nga karon ang gi-celebrate nya bato na timing sa ikuan jud sa Valentine's. Nya timing jud. Nico Sereno, Balitang Bisdak.